pagkaalam ni Solomon 5. Yadto unyang adlaw ang matarong nga tawo mobarog nga puno sa pagsalig atubangan sa nagdaog-daog kaniya ug sa wala magpakabana sa iyang mga paghago. Matingala sila inikakita nila nga naluwas siya ug mangurog sila tungod sa makalilisa nga kahadlok. Unya magbasol sila sa ilang nabuhat ug mag-agulo sila sa kasakit ug mag-ingnanay sila. Mao kini ang tawo nga atong gibugal-bugalan ug gikatawan pagkabuang daay nato. Nagtuo kita nga buang-buang siya tungod sa paagi sa iyang pagkinabuhi ug sa pagkamatay niya wala kita magpasidungog kaniya. Ug karon ania siya usa gayud ka anak sa Dios ug may kaugalingong luna taliwala sa katawhan sa Dios. Kita mao ang nahisalaag gikan sa matarong nga dalan. Wala gayud kita magkinabuhi diha sa kahayag sa pagkamatarong. Wala gayud nato maabti ang unang bidlisiw sa iyang kahayag. Nagkinabuhi kita nga walay tumong, inay musubay kita sa dalan nga gibutan sa Ginoo nga atong agian. Ug kining atong pagsupak sa balaod nagdala kanato ngadto sa kalaglagan. Hilabihan kita ka mapahitaskon ug nanghambog kita sa atong kadato. Ug karon unsa may kaayuhan nga atong naaniki kaniini? Kining tanang mga butang nangahanaw na karon. Nawala na kini sama sa anino, sama sa sugilanon nga imong nadungog ug unya hikalimtan. Sama sa usa ka sakayan nga maglawig latas sa mga balud sa lawod. Muagi kini og dili magbilin og timaan og dili ikaw makaingon nga kini nahiagi. Sama sa usa ka langgam nga molupad sa kahanginan, dili kini magbilin og timaan nga kini nahiagi. Kalit kini nga molabay, molupad latas sa kahanginan tungod sa gahom sa iyang mga pako ug walay ibilin nga timaan sa iyang pag-agi. Sama sa usa ka odyong nga mugisi sa hangin sa diha nga ipana kini ngadto sa iyang tumong apan ang hangin motikyop dayon sunod niini ug wala nay makasugilon diin kini moagi. Mauusab kita na tawo ug unya namatay. Wala kita magbilin og timaan sa dalaygong kinaiya sa nagsunod kanato. Mga laglag kita tungod sa atong kaugalingong kadaotan. Unsa may paglaom nga maangkon sa daotan nga mga tawo, ang paglaom lamang sa uhot nga gihuyop-huyop sa hangin ang paglaom sa mga bula sa lawod nga mawala diha sa unos ug ang paglaom sa aso diha sa hangin. Ang ilang paglaom mulungtad lamang sama sa paghandom nato sa usa ka dinapit nga nagpabilin sa usa ka adlaw ug unya motalikod sa pagkaugma. Apan ang matarong mulungtad hangtod sa hangtod, ang Ginoo maoy muganti kanila, ang labing halangdong manalipod kanila. Hatagan sila niya sa harianon nga kasanag o sa usa ka matahom nga korona. Panalipdan niya sila sa iyang gamhanan nga bukton. Makigubat siya aron pagbuntog sa iyang mga kaaway o gamito niya ang iyang mga binuhat ingon nga hinagiban. Ang katarong mo'y iyang salipod sa dughan, ang matuod nga hustisya maoy iyang kalo nga puthaw. Ug ang pagkabalaan maoy iyang
dili madutlan nga taming. Bayron niya ang iyang dakong kasuko nga sa pagkaespada ug ang mga gahom sa kinayahan moabin kaniya diha sa gubat batok kanila nga may igong kabuang sa pagsukol kaniya. Ang mga kilat moigo sa ilang tuyo sama sa udyong nga gikan sa pana nga panganod. Ang mga bato nga yelo muulan sa iyang mga kaaway sa makalilisang nga kakusog. Ang mga lawod ug mga suba muhaguros diha kanila sa usa ka makaguba nga baha. Dagkong mga bagyo ang muhapak kanila ug sama sa mga uhot ayagon sila. Ang pagkawalay pagtamod sa mga balaod maoy kalaglagan sa tibuok kalibutan. Ang dautan nga mga binuhatan maoy hinungdan sa pagkapukan sa mga kagamhanan.